Maayong adlaw makauban. Ani ang labing dagko nga mga balita nga angay ninyong masayran dinhi sa Sugbo, subang bahin sa nasod ug tibuok kalibutan. Ako si Angelica Faisanyal ug kini ang My TV Cebu, The Week That Was. A recap of the stories that matter. Hugot na ang pagpangandam sa Mactan Cebu International Airport alang sa pag-abot sa mga delegado sa ASEAN Summit sa unang bahin sa Mayo. Gibisita sa My TV Cebu News Team ang MCIAA netong adlaw nga Lunes aron susihon ng ilang kahimtang. Diin padayon ng renovation sa pipila ka bahin sa terminal aron mapahaom sa dakong kalihukan. Duha na kadekada ang milabay sukad ni host ang Sugbo sa ika-12 nga ASEAN Summit ug karon nag-andam na usab kini sa pagdawat sa mga lider sa rehiyon. Samtang gibutyag sa DNREMB7 nga misaka sa very and healthy ang level sa hangin sa pipila ka bahin sa Metro Cebu sa pagsugod sa semana. Naobserbahan nga mosaka ang Air Quality Index matag alas 5 hangtod alas 6 sa gabii tungod sa rush hour traffic. Niadtong Abril 20 natala ang AQI sa 177 ug nagpabilin sa delikadong level. Gidasig sa ahensyang publiko nga likayan ang paggawa sa peak hours, ilabi na ang mga bata idaran ug adunay respiratory conditions. Sa international news, gitayo og magnitude 7.4 nga linog ang Northern Japan niadtong Abril 20 nga misangpot sa tsunami warning. Wala hino na apil ang Pilipinas sa hulga sa tsunami. Sa laing balita, may pahigayon og transport strike ang Piston Cebu, isip ikatulong hugna silang protesta batok sa pagsaka sa presyo sa lana. Nanawagan ang grupo sa konkretong aksyon gikan sa gobyerno lakip ang pagpaubos sa presyo sa gasolina, pagtangtang sa fuel taxes ug pagsaka sa plitihan. Usa sa mga niapil ang jeepney driver nga si Lope Dio Jr. Napugos nga mangitag sideline aron masuportahan ang iyang pamilya. Sa milabay mga kasimanahan. Sa adlawng Martes sab, nagpahigayon og walkout ang mga estudyante sa UP Cebu aron iprotesta ang pagsaka sa presyo sa mga batakang palaliton ug plitihan. Sugod alas 9 sa buntag, nanawagan ang mga estudyante sa mas daghang scholars nga moapil sa mass action. Samtang gipadayag sa student leaders nga bugat na ang epekto sa ekonomiya sa ilang adlaw-adlaw ang kinabuhi. Miyerkules, padayon ang pagpaayo sa kahimtang sa usa ka 22 anyos nga estudyante nga naangol human mabitik sa hikot sa Tabanog samtang nagsubay sa Sisilex. Sumala sa biktima, nagpadayon na lang siya sa pagmaneho padulong sa health center bisan nagadugo. Samtang gitudo sab sa Meco nga ang mga hikot sa Tabanog nga masangit sa electrical wires may usa sa nagunang hinungdan sa brownout sa Cordova. Gipasidanan usab ang publiko batok sa peligro sa pagpalupad og tabanog duol sa kalsada ug linya sa kuryente. Sa nasudnong balita, gipadayag ni Naga City Mayor Leni Robredo nga dili siya modagan sa national position sa 2028 elections ug magpabilin sa lokal nga pwesto aron tapuson ang iyang mga proyekto. Butang nga nakadawat og managlahing reaksyon gikan sa publiko. Samtang gireject sa International Criminal Court ang tanan nga petisyon sa pagkwestiyon sa jurisdiksyon sa maong korte sa pagdungog sa kaso ni nabilanggo nga kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sa misunod nga adlaw, gikumpirmar na ang mga kaso sa crimes against humanity batok kang Duterte. Sa laing kalambuan, gipadayon sa House Justice Committee ang pag-review sa mga dokumento nga may kalabutan sa income tax returns ni Vice President Sara Duterte. Ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth kung sal-en ni Duterte gikan 2007 hangtod 2024 gisusi pag-ayo atol sa hearing sa House Committee on Justice bahin sa impeachment cases. Base sa mga record nga gipresentar, gipadayag nga si Duterte adunay gideklarar nga cash on hand ug bank deposits gikan 2007 hangtod 2018. Apan wala na gideklarar nga ana nga assets gikan 2019 hangtod 2024. Gipakita usab sa datos nga misaka ang iyang net worth gikan sa 34.8 million pesos sa 2016 sa dihang mayor pa siya ngadto sa 71.6 million pesos sa 2022. Paglingkod niya isip Vice Presidente ug misaka pagyud sa 88.5 million pesos sa 2024. Gikumpirmar sab sa Anti-Money Laundering Council nga mitakdo ang 19 ka mga bank transactions sa pamilyang Duterte sa affidavit ni kanhi Senator Antonio Trillanes IV kabahin sa ilang giingong anomalosong transaction reports. Nagpabilin nga sealed ang ITR sa Vice Presidente samtang gihulat pa ang legal nga mga klarifikasyon niini.
Sa adlawng Huwebes nahimong panawagan alang sa hustisya ang ika-24 nga adlaw natawhan sa mitaliwan nga businessman nga si Kingston Cheng. Naghiusang yang pamilya og higala aron ipahinumdum sa publiko ang peligro sa pag-inom samtang nagmaneho. Samtang padayon ang kaso batok sa suspect sa hit and run incident. Niining adlaw gisugdan na sabang hearing sa mong kaso apan gi-reset sa Regional Trial Court sa Mayo 12. Samtang gipahigayon ang libreng check-up ug deworming sa mga kabayo isip kabahin sa Kabayo Day. Diin gipasiugdahan usab ang suporta alang sa mga kutsero ug tartanila driver sa Sugbo. Sa adlawng Biyernes, gipahibaw nga 66 ka pamilya sa sitio Kaisko sa Lapu-Lapu City ang temporaryong ibalhin isip kabahin sa seguridad alang sa ASEAN Summit. Sumala sa otoridad, ang relocation gikinahanglan tungod sa kahaduol silang Pinoy-anan sa usa sa mga key venue sa maong kalihukan. Samtang gisugdan na human sa pila ka tuig nga pagpaabot ang Pilipog Road sa Cordova, nasayran nga kabahin gihapon sa pagpangandam sa ASEAN Summit. Taliwa sa pagpasuga, asoy sa pipila ka residente nga aduna gihapoy mga aksidente sa dapit tungod sa schedule sa pagpawong sa mga solar lights sa maungdan ilabi na sa kadlawon. Usa sa mga gisusi pa karon maong dakong presyo o budget sa matag lamppost sa maungdan. Sa laing balita, gipanalipdan sa Armed Forces of the Philippines ang ilang pamahayag ang usa sa mga napatay sa encounter sa Negros Occidental, armado nga combatant. If she is innocent and she has no intentions of joining the armed group, then bakit nung nakita siya, naka-rig siya, combat rig, no? Yung vest, kung saan may mga, nandito yung mga magazines. She was armed. Ang engkwentro na hitabo niadtong Abril 19 ug mikalas og 19 ka kinabuhi. Apil ng usa ka student leader sa UP Diliman nga si Alisa Alano. Kini taliwa sa pagklaro sa universidad nga dili kini sakop sa NPA. Sumala sa AFP, ang operasyon gipahigayon human sa report sa presensya sa armadong grupo sa maong lugar. Kadto ang labing dagko nga mga istorya nga angay ninyong masayran. Ako si Angelica Faisaniel ug kini ang My TV Cebu, The Week That Was.